Jesus nga taga Nazaret, o magtuyo ka na mo. Niyari ka ba? Ano si paglaglag ka na mo? Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko na mo. Paghilom yawa, kimantuan ko ikaw sa pagawas, gikan sa lawas sa tao. Gawas sa inyong lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyang lawas. Uy! Uso yung buti ba sa motel? Lumis ay gawang sa paghihilin sa yawa. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Dili ka magpanimalos, ni magbaton og pagtumot, batok sa mga anak sa imong katawhan. Kung dili hinuon, higugmaon mo ang imong isikataw, ingon sa imong kaugalingon. Leviticus Kapitulo 19, versikulo 18. Hayop ka! Imong gibaboy ang akong anak! Ubuhay ko! Mahukang isagtanan! Jessica, suma! Hayop ka! Si Papa! Mas mahayong mahog ka! Muna'y angay sa mga salbayas kasama ni mo! Mamatay ka! Ma! Sakto ka! Ano mo mag-away? Hindi, buhay ko! Ayaw pag-apil-apil kay Patyon ka ng ibang amahan! Sige! Uwi, Sanip! Uwi! Ma! Uwi eh! Agik pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining sugilanon nga gisuwat ni Carol Marie Hikain. Sugilanon nga nag-uluhan. Pagpasaylo. Ako'y ipailaila nimo. Kinsa man, ma? Si Tito Joe nimo. Ug unta tarungon nimo siyang tagad, ha? Hi, Jessica. Ay, nana siya ay. Hi June, dalik lingkod. Mao din ni ang akong anak, si Arnie. Anak, si Tito Joe nimo. Hi, Arnie. Uy, salamat ha nga kaya nagkita na kita. Dugay na kay kung gusto nga makakita ni mo. Iniguli na to sa inyong bahay. Magduwa niya ta, ha? Ingon na pagduwa. Dali ra maliday kang makatuon lagi. Kay bao naman ko anidaan. Kay gitudloan man ko ni Papa sa wa pa siya mamatay. Ano pa sige giskot anang namatay na ni mong amahan. Usam ka. Sugod karon. Ako ni mong papa, ha? Ugwa na kay mahimo, labi na karon nga ari na kupuyo uban ninyo. Unsa? Oo, anak. Ari na puyo si Tito Joe nimo kauban ang iyang anak. Pero ma, dili ko ganaan nga nakatilaing kauban din sa bay. Madlo ko niya, ma. Ayaw kadlo. Nung sa kaman. Buutan si Tito Joe nimo anak. Di pa kaganahan, anak. Nana kay amahan. Napagkit kay igsuon. Basta, dili ko ganahan. Dili ko ganahan.
Ay, kabala ka, ako ray bahala nga mag-ekstorya niya. Sige, sige. Sige, Choy. Arnie, sorry kung nakasulti ko ato bahin si mong amahan, ha? Nangigir magkukuday, pero silang ilang kabalaka, di na tumusab. Pugunta, saligan ko nimo, okay? Okay. Very good. Wani na day unya to si Dave, akong anak. Sigurado kong nga magkasinabot yun mo. Ako ning ibili ang inyong snacks, ha? Aron makapadayon mo sa inyong duwa. Thank you, tita. Mama. Pag mama na nako dong, Dave. Oh, okay, ma. Arnie, anak. Naunsa ka man, wa magkay tingog-tingog diha, ha? Okay ra ka? Oo, ma. Dali, Arnie. Katunasan mo yatong duwaan. Sige. Ayaw na lagi kong hitika, kuya ba? Nagilo kayo. Kanay ko, maminaw ni mo mukatawa, Arnie. Sige na bagang mugot kanina. Huwaman ko kailan ni mo. Karon nga, kaila naman ta. Huna-huna nga, imo na kong igsuon, ha? O, panggaon kita ka, tay Arnie. Thank you, kuya. Usawa mo ang oras sa maglakaw. Karon human og pangaon, June. Naunsa man sigurado ka nga ikaw lang unay bahala ni Arnie? Oo, sigurado kayo. Kamu, masa na mag-uban ni Dave sa mall, di ba? Oo. Anak, Arnie, dili magpabadlong ni Tito June mo, ha? Pagduwa lang imo, manglakaw sa amin ni Dave, ha? Oo, ma. Arnie, Tito? nakoy ihatag ni mo at tuwas ko sa kwarto, ha? Tito? Arnie, Tito? Nganong imo manggihikap ang akong paa? tugaya na gala kong naginaminang ni mo, eh. Ayaw, Tito. Tito, ayaw. Oh, Trapo. Puhin lang na ako mo. Iya, pagpailang nagilak ka dito, ha? Ano paghilak? Kung ayaw di pagsumbong sa mga inahan, ha? Hindi ka gustong lapit daw itong buhato ni mo.
Anak, mangumbras ako ha. Ibilin ti ka ni Tito Johnny mo. Dili ko. Ha? Ano ka man? Ngano ka, Arnie, ha? Arnie, anak? Anak, unsay problema? Sultihi si mama. Sultihi ko. Kilabdan ko ni Tito John, ma. Sa... Ma, asa man ko ni mo doon? Dinira kas kwarto, ha? Ayaw pagawas bisag unsa pa'y mahitabo. Nakasabot ka. Nga naman, ma. Basta kay ayaw yun pagawas, ha? Oo, ma. I love you, anak. I love you. Dini ka lang, ha? John! John! Suko kayo si mama. Unsa ko di ka niya si Tito John? Muli gabi naman kayo. Pero wa pa man mo balik sa mama. Mingaw na kayong palibot. Nagunsa mantika sila. Dito ka tapa ko da. Walang makatukit ko, ani. Inday? Inday? Mata na, Inday. Inday? Oh, mga pulis? Ngano, sir? Wakay kalibutan kung unsay na itabo din eh. Ha? Ngano man ti ay? Ani? Ani? Kuya, Si Mama? ngano man si mama, kuya, din. Patay na si Mama. Unsa? Kinsa nagpatay niya? Kinsa? Si Tito Johnny mo maoy suspects mga pulis. Ha? Basis mga kapulisan, mura nag-away ang imong mama ug Tito Johnny mo. Ug nahinay ka di mama ni mo. Magbayad siya sa gibuhat ni mama. Tay kabalaka, day. Bisag amahan ako siya. Pero, anak ko dapig ni mo. O ba nanti ka bisag asa? Salamat, kuya. Huwag diligid ko mo untang. Hangtod nga matagal hustisya ang kamatayon ni mama. Ernie, gikan ko sa police station. O niya, kuya. Unsay balita? Murag,
Wala man nila tagda ang kaso ni mama ni mo. Murag i-close na ang kaso. Unsa? Unsa ka kung musurindi na lang taday. Pasagda na lang nato to sa papa. Dili. Ako may mo sa police station, kuya. Makigistorya ako nila. Pila na katuig ang nilabay. Dili ko musugot nga dili mahatag ang hustisya si mama. Ako na lang. Ako na lang, day. Sige lang, ha? Mangitag og paagi. Mag-focus na lang ka sa imong trabaho diha. Ako na'y bahala din, eh. Salamat kayo, kuya. Wa ko kay bagon sa unin ako kung wa pa ka. Thank you, gid kaayo. Ngano manis, Kuya Dave? Pila na kaadlaw nga, wa na uli-uli sa bay. Unya, dili sa matubag tawagan. Arne, Oh, Lo. Oh, okay ra ka? Anong mura makaglagdali? ay, day, malipay ka kaning akong ibalita ni mo. Unsa man na? Naay nakasulti na ako nga tuan ako nos kapulisan ang nagpatay ni mama ni mo. Nakpan ako, no? Mo siguro nigi kapisihan ni Kuya Dave. Lo, adoon na to. Day, Kuya Dave, ano na magkadiasud sa prisuhan? kay ako magyud mo iangay din, eh. Unsa? Ngano god? Dili ka mo'y angay dinhi, imong amahan nga salbahis. Ang imong amahan nga may baboy na akong nagpatay ni mama. Abi, sorry. Kuya Dave, ayaw pag-sorry. Wa kaysa. Ako ba'y nagpatay ni Mama Jessica? Dili. Dili. Ayaw sawa ang sa nga wa ni mo buhata. Ano mo tuo ka? Sultihan kita ka. Kung sa'y tinuod niya nahitabo atong gabi una. Hayop ka! Imong gibaboy ang akong anak! Ubuhi ko! Pahu! Sakta na! Jessica, suma! Hayop ka! Si Papa. Mas mahayop mahog ka! Muna'y akay sa mga salbahes kasama ni mo! Mamatay ka! Ma! Sakto ka! Ay mo kagaway! Buhay ito! Ayop ka kapil-apil kaya patkan ka ng imong amahan! Sige! Ubuhi, sorry! Ubuhi! Ma! Ubuhi, eh! Kamu kini yang nagpatay ni mama. Pasaylo ako, Abi. Huwag na mo tayo, ah. Unsay wa tayo ah. Inyong gipatay si mama. Isalig pa ko nimo. Sige kong pangitang hustisya para sa akong mama. Pero gikauban ko na di ay ang kriminal. Sorry, Abi. Bisan pag mamatay ka, Dave. Dili ta mo mapasaylo sa imong amahan sa iyong gibuhat na ako.
Diyos ko. Naduwa man ko yung kalinaw. Arnie. Oh. Aday. Iyaw na paghilak. Nakakwestiyon lagit kung anong naingon-aning akong kinabuhi, no? Sukat ka namatay si Mama. Wa mahitabo ka nagbalinaw ng akong utok. Grabe ka bugat ang akong kinada. Sabutan pag yun kaming kalabutan ni si Dave sa kamatayon ni Mama. Mahog ba ako? Ganon di mauha ang kabukat sa imong gibati. Tungod kay wa ni mo mapasaylo si John o si Dave. Oo, naibaw ko. Nga di ingon anak ka sa yun. Pero ako, mausanay imong gikinahanglan para magmalinaon ka, para makamubon ka. O dili na may tabo, kung dili ni mo sila mapasaylo. Hello? Arnie? Day? Nagunsa ka din eh. Di ako kay andam na ko. Andam nga unsa. Andam na kong pasaylo ni mo. Arnie? Oo. Nahibaw ko nga dili ni mo deserve pasayloon. Pero deserve sa siguro na ako nga magmalinaon. Kung dili mawa ang hatred nga akong gibati diha ninyo. Hangtod sa hangtod kong magsakit. O dili mo batig kalipay sa akong kinapuhi. O gusto na ko move on, Kuya Dave. Gipasaylo na tamo ni Tito John, Kuya Dave. Jennifer Dato, Tito June, Ray Arellano, Lolo, Aldwin Nacorda. Kining tanan, gidalit kaninyo sa RMN Drama. Og daghang salamat sa pagpakiguban. God bless us all.